Mga kabaro, good morning mga kabaro. Ako sa bangkiruan mga kabaro, no? Mapalit ko isda mga kabaro. Malasugi lang mga kabaro, no? Isa kilo nya karne, ribs. Mga kabaro, no? Sulod na yung kabaro. Uy. Malasugi. Yan mga kabaro. Ilang kilo ano ya? 300. 300. Malasugi ano? Oo, sige. Kaya lang kaya ngita sa kuya. Sa mga kabaro, kasi na apa yung mga brato-brato mga kabaro. Ilang kilo na yan? 270 mas. 270. Sa baro ng paabot ha. Ano lagi mo kwarta doon? Asa naman 49 be? Tupor. Patimbang ano ko to ya? Oh. Ha? Tanong daw ko sa likod daw niya. Likod. Pila siya? 356. Oh, sige ka na. Kay size ako sa iya pang ano lang yun. Latte? Ha? Latte? Dili. Size sa tanan anak. Ana ra. Kami na kung kulang niya pasabot ka ng kulang niya ba? Mga baro no, sobra kilo no, tag 270 ang kilo. Sobra kilo na no? 600. Hindi ko kain ng kulang niya. Kaya tama na. Tumakon mo. Bakay size daw? Wala, wala. Pwede ko siguro mga kabaro, no? Dili na ko i-slice mo lang. 230. Dili ko na malis bagsakan mga kabaro, kaya brato-brato. Loy! I like slice ha, Loy! Hi I like- guys! Hello! Welcome to your vlog! I like slice ha, Loy! Ayaw lang tayo sa isa! Sama ka tingin ka? Salamat kuya. Pwede na ako padublihan, Loy. Hindi tag karne mga kabaro, no? Salamat ha. Meron ka mga kabaro. Ito sa bagsakan mga kabaro, mas barato. Kasi sa pwesto sa mua, sa Matina, Aplaya, may kamahalan mga kabaro. Yung siguro... Bro, dali na kayo ko bro. Sa mua mga kabaro, sa Matina, Aplaya, may kamahalan dito mga kabaro. No? Siguro, ang malasugi dito mga kabaro, 460. Samantalang diri mga kabaro, 270 presko pa kayo, no? May papag slice ni kuya mga kabaro. Ang manito na karne mga kabaro. Wala yung usa nga ganahan pugos bang kiruhan ang malinti mga kabaro, no? Barato. Kay ang
mga pwesto mga gold sa mga Samoa at Matina Playa, may kamahalan ng mga kabaro. Diferensya na dito ang pwesto. Bro, salamat bro. Ito pa. May rates dyan. Ha? Rates? Red? Saan? 190. 190. Sige daw, tuloy daw kita. Lagay ko sa kilo. Sa kilo? Oo. Oh, balik 150 lang doy. Go bro, go bro. Shout out ka ho, shout out. Shout out kilo, go. Sige. Patantad na ko daan, Loy. Tantad eh? Oo. Oh, tantad mo. Tantad. Ang sabaw. Padagko lang, te. Dagko lang. Oo. Ang dali, tantad mo kay vlogger. Ay, vlogger. Ikat ka kuha eh. Eh, nag-practice, Loy. Pasayaw ka niya vlog i-vlog ka niya. Madam, hindi ko maglaro dam. Buguyan. Hi guys, ganito ko lang guys. Okay lang mo. Oh. Dali ko. Busy ka kay Koy. Na. Ah, sikat ni Mas Bugi. Dam sa ato dam. Palo. 177, pilan ta Koy? 177? Ah. Ako si Aldo Richard ng Nastad. Ate, oh. Aldo Richard ng Nastad Greens. Salamat, Loy. Ay, salamat. Eh, salamat, eh. Paro no, kapayo tao. Kapayo tao isda, kapayo tao grades. Mas lang mga kabaro no. Lokor ko mo to. Asa ni mo? Oh. Mas lang mga kabaro no. Lakas. Kayo mga kabaro. Traffic ng Dumay. Hindi na siguro bumusod mga kabaro no, sa area sa mga laman mga kabaro ng grabe. Nagpupuro mo mga kabaro na ibigay parkingan ng ito para hindi na siguro sa ilan yung limon? IG sa 20? May 45. Sa kilo 45. Hindi, 20 lang. Ah. Busy kayo pagkiruan mga kabaro no, labi ng Sabado. Adlong Sabado, grabe mga kabaro. Solid yung mga tao mga kabaro no. Bye. Okay na te. Sila. Ada ko. Uy, basta. Palit ko te. Uy.
kaya kong balik 30 ani. Pwede ito ka. Ito naman dahil, asa mama ni mong papa? Si mama, namatay na si mama eh. Uy! Ito lang. Kato, September na kabaran. Papa ni mo, Panabo. Pero kung tigil-tigil mo, yan. Namatay na rin siya, sige ay. Masay kamat yan, Lai. Blood. Mambo. Isa pa. Kaya, Lai. Nagbaro na kung dito ako ito nag-actually kong tiruhan. O, gini, Lai, o, Lai. Karlang, Lai. Oh, ahos Lai, tayo kong ahos, balibay hindi ahos. Oh. Tayo ano Lewi? Wala ko iso dito sa bagsakan mga klaro, no? Nagmotor po niya. Ito yung parkinganan dito. Hindi mo pagyaman yung talong Lai, no? Ah, wala. Yes. Balik ko Lai. Malay, Lai. Kinilay. Isa, ay kinilang. Maganda ko. Okay, kini. Imo nilay? Kaya to. Ha? Ilang? Imo ni? Bangat eh oh. Asa na imo ha? Bangat, nakubod. Ilang yun. Tagpila naman lang ni imo ha. Pilihan ng tagwa pa. Pili ako gwapo. Gwapo guys. Gwapo. Ay, gwapo hinahanap. Muna lang yun. Asa tayo manghod sa lay? Nasa balay. Diya kaya po muna Ilan tayo. pipino? Nasa manapog, iba na yung papa. 30. Last time ang good siya nagtabantay. Eh, kami mo si ay, kami na si tabi. Kaya tayo lay? 160 lang tanan. 60. Iba na niya si papa, niya gibiyaan. Wala niyang gibiyaan. Basin daw. Asa lay na lay. Kung saan niya namatay siya ante? September 17. Eh bago rin gina yun. Pundulin sa lay. September 8. Oh, claro. Lay. Lay, kamati sa lang ng G's, Lay, eh? Sure. Salamat, Lay. Salamat. Oops. Agi ko, te. Ato ka, Mitro. Oh. Ang baro. Support ka ni sa tuwang mga kaigla, mga klaro, no? Labi may mga negosyo, mga klaro. Support ka ni mga klaro, no? Hindi po na tuwang yun, kundi supportahan na tuwang klaro, no? Labi na ito. Lay, una ko, Lay! Ay, ito yung bulat ko yun. Tib. Pagpila niya bulat eh. 50 gramo. 50 gramo? Ano 45, 40, 45, 35. Unsa ganito isa ka tong puti? Lapoy? Ano? Oh, Lopoy. lapoy pila man na? 35 ang gramo. 35 ang gramo. Kaya daw kung 1 gramo te. Isa lang. Oh, Dili ni mo 40 hon. sobra gramo kung 40. Ha? Sobra gramo kung 40. Oo. Oh, sige. Sobra gamay. Oh, sige, 40 na lang. Dili makita timbangan. Lupoy. Mga baro, ano? Mas ganahan ko din mga baro, eh. Sa kaliputan ako, wala na suot ka. Mga baro, wala yung ginawa baro.
na good for totis na naman yung isis mga kabaro. Pila? 40? Ah, sige. Kaya na kabaro. Nanti oh. Bulat. Selamat ya. Shoutout sa mga taga Bangkiruhan, no? Prato na ganyan paninda dito. Guwang ite. Astag, wawa. Basi guwang pang namaligyan eh. Saging, isa na maligya. sige. Ito, wapa kayo na. Gwapa kay ni? Mas gwapo kasi mo ba? Lagi sinawar. Kaya daw ako ah. Asa ka ne? Oo. Lagi tinood mo na. Guwang. Kayan po kayo bumakak ka no. Sila Di mo, mga ka. yun sa manani mo, gibidyo na ni mo. Oo. Ganahan ka dyan, di ba na video ba? Dili ay. Pero pila kilo natin? Isa lang ka, tipe. Pila man na? 5'9". 5'9"? Oh. O sige ka na. Kanilang. Oh. Wala hangyo ana. Sa isinta. Pagka good. Wala ko ay bukid. Oh, di ba? Pagka very good. Isahan ko niyo ba? Hanyo ko sa isinta. Sa isinta. Nakuha na demi anak ti eh. Ako baro. Balik ka na. Baka pa niyo man piso. Kuha na lang yun. Pilaspuhan. Oh sige, imo na piso pilastuhan. Ay, salamat. Video ba? Lain kay ka. Tubuya gini mo ti ba? Sige kan video ba? Ikuha gini mo akong kwanti ba? Good kayo. Salamat ya. Oh, salamat po. Kompleto lang ang araw na may kagi. Taas, sundang sundang din mga kabayo. Ako lang ipauna si ate. Baro diri na ko putlo na baro no ang pamaligid ako diri sa may Bangkiruhan. Daghang salamat pagpuyog mga kabaro no.